Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuti kuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuti puso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagpakiguban. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios nga naghatag kadaugad kalampusan ug naghatag panalangin ug nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Nagmalampuson kita sa tanan natong buluhaton ining adlaw tungod na sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Tungod na sa iyang pagatiman kanato, iyatang gibantayan, iyatang giproteksyonan, labos sa tanan iyatang gigiyahan sa pagpuyo ning naong sa kalibutan sa paagi nga padayon kitang nakapangalagad sa Dios. Sa atong panag-uban, dili nato kalimtan ang pagpasalamat, dili nato kalimtan mga kaigsunan ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magampo kita, amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy naghatag kanamo ug kadaugan, panalangin. Imo kaming giatiman sa tanang panahon, imo kaming giubanan bisan asa kami dapit. Padayon ka nagiya kanamo sa tanang mga desisyon. Aron ka o Dios among mapataas ug maalagaran ang labos sa tanan maandam namo kanunay among kinabuhi sa pagatubang kanimo. Imo kaming giatiman sa imong mga pulong, imo kaming gigiyahan sa imong mga mensahe, imo kaming gilig-on sa imong mga sahad. Amahan Dios sa makagagahom, amo kang gipasalamatan karon sa imong pakigo, sa among panag-uban. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Ikaw nga Dios nga wala gayod, mubiya ka namo.
Dios nga kanunay nagatiman og nagpangga kanamo ug walay makakumpara kanimo, walay makatupong ni makalabaw kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagkamaluluyon, sa imong pagkamahinatago, sa imong maluluyon sa matag usa nga midangop ni salig kanimo. Salamat o Dios nga padayon mo kaming gigiyahan aron kami mahimong tapos ang hayan sa pagatubang kanimo sa katapusang panahon. I-bless na usab kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga amo karong madunggan sa kinabuhi o Dios nga gikinahanglan namo nga ikahalad kanimo sa tanang panahon. Salamat o Dios imong pagpanalangin sa ako mga kaigsonan nga naa karon silang Pinoy-anan, manaaman karon sa ilahang trabahoan. Padayon ka o Dios magabless kanila. Padayon mo sila o Dios nga giyahan, proteksyonan na kanunay kalipay kalinaw ilabi na sa among panag-uban. I declare blessing, Amahan, sa ngalan ni Jesus nga among gayong maangkon o madawat ang imong mga pulog, mga saad, mga panalangin nga among giandam alang kana. Kini among mga pag-ampo, among tuuhan nga among maangkon ug mabatunan ang among gipangayo kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw sa ato mga kigsuonan nga nagpaminaw sa 101.3 nga nanukadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Province of Cebu. Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na sa ato mga kigsuonan diha sa Ampak, Sitio Linaw, og Sitio Kalugtugan, og Sitio Kalatagan, sa Kalatagan og sa Sitio Pantag. Mayong pakiguban ni Brother Moses Cardente, mayong nga pakiguban. Dalaygon ng Dios ug mayong gabi ninyo diha uban ni Brother Pedro Arsola. Akong gipasalamatan ng Dios mga kigsuonan tungod kay ni sayo lang og pasiga ang ato ang kurente dire. Kaganinang adlaw mga kaigsonan wa gyoy kurente tungod kay padayon pa nga nag-ulan o padayon nga mihatag og kusog-kusog nga hangin ang atong panahon. Apan salamat sa Ginoo karon mga kaigsonan na may pag-ulan apan dili na gyud pareho sa miaging adlaw ug kagininang buntag ang hangin. Salamat sa Ginoo mga kaigsonan, sumala sa balita nga ugmang adlaw ang bagyo mogawas na sa nasod, mogawas na sa Pilipinas. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan nga nagproteksyon kanatong tanan. Ako nagtuo nga naa kamo kanunay sa pag-atiman sa Dios. Tungod kay ang Dios nga atong gilagaran dili man gyud mo pakyas sa ihang mga pulog mensahe nga atong nakatunan. Mayong gabi, may pakiguban ni Wilda Cruspiro. Maayong gabi ni Gongongs. Mayong gabi ni Mogongs. Maayong gabi Dira Pastor from Davao City. Sinilo mabasa bi Pastor sa mga pulong sa Ginoo nga imuhang paggapat-paton. Salamat. Si Roldan Laino, maayong gabi Pastor, shout out sa mga family Laino, Ibo og Idpalina. Mayo nga pagkiguban ni Brother Emilio Cabugos, maayong gabi ni mo diha bro. Si Janar de la Rosa Istante, maayong gabi Pastor. Gideon, dalaygon ang buhing Dios sa atong kinabuhi. Sa tanang viewers and listeners, request song Dili Ka Bayran. Awit makalangit nga atong Tagalog pagtagad. Unang gi-request dere Dili Ka Bayran. Atong Tagalog pagtagad dere sa atong panag-uban. Mayong gabi, mayong pakiguban, happy watching ni Joshua Otero o ni Minda Cataluna. Bless evening everyone, my brethren watching live from Lebanon. Kumusta man ka dihas Lebanon?
Kumusta mo diha, Sister Minda? Ampingan mo sa Ginoo sa Lebanon. Kumusta naman ang sitwasyon ninyo dinha? Ang Dios mag-uban o magbantay kanini. Si Arlene Butron Himintiza, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang tigpaminaw. Maayong gabi, maayong pagig-uban og happy watching ni Dimple Scarstin. Maayong gabi ninyo diha sis, ang Dios mag-uban og safety ragyod ang inyong nga pagpuyo diha sa Sweden, sa Norway, no, sa Norway. Si Mila Malot Sudaria, maayong gabi Pastor Gideon og mintras mi kauban sa akong bana, naminaw mi kauban sa akong bana si Nicanor watching from San Francisco, Agosa del Sur. Si Helen Kapungha, good evening everyone. God is good all the time. Request ko Pastor Gideon, kipangga mo ako. Salamat and God bless. Nag-anam na unta ako kahulo, apan gisapnay mo ako, o Ginoo. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Helen na konening nabasa. Si Arlene Butron Himintiza, maayong gabi og ni Cheng Bindiho. Si Rose Berkisio og si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong family og sa tanan na minaw ning programa. Maayong gabi ni Sister Vivian Ramos Morales Pakatang, maayong gabi ninyo diha sis atong igsoon nga nanukad sa Malaysia. Ang Dios magpanalangin o mag-atagbo o maghatag sa atong gihangyo kaniya. Si Milani Girosano, magandang gabi po Pastor, magandang gabi din sa iyo dyan. Si Marayo Yaso, maayong gabi Pastor og sa tanan nga nagtanaw. Maayong gabi, magpapaminaw happy watching ni Sister Norberta Yutratsi. Good evening Pastor Gideon watching here in Bindoy. Request kog song Goodness of God Bisaya version. Salamat Pastor and God bless you always. Bilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Ug bisan pang mga butang nga naangkon, Nindot kayo mga kaigsuonan ang mensahe sa awit nga dili kabayran. Matod pa nga ato ang kinabuhi og ang tanan nga naa niini walay laing maalagaran kundi ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Saka awit mga igsoon nga dunay pakigsaad sa atong buhi nga Dios. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Migo Nimo. Mayong gabi nimo diha Migo. Mayong gabi Pastor watching from Liloan. Mayong gabi ni Girly Salvia Pigalan. Mayong gabi og ni Roldan Laino. Happy listening Barangay Magsaysay Kapitan Danilo Laino. Mayong gabi ninyo diha og mayong gabi sa inyohang kapitan. Diyan ang maong barangay ang Dios magpanalangin. ang kinabuhi Ang dalaygon ang Dios nga mag-uban o magpantay magpanalipod kaninyo. Si Alejandro Moldes, maayong gabi Pastor, always watching me from Barangay Luna, Kapalong, Davao del Norte. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Awit makalangit, gipangga mo ako diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi. Maayong gabi ni Linlin, maayong gabi Pastor og sa imong pamilya og sa tanan nagsunod sa imong live. Dalaygon ang Dios. Si Tata Naro Panansang, maayong gabi si Muslid Rimari. Maayong gabi Pastor from Ginabukan, Katmon, Cebu. Salamat. Kumusta mo diha sa Katmon? Usa sa mga lungsod nga doon na may Bible study kaniadto sa diha nga nagsugod ko sa FM Radio 97.9 Love Radio Cebu kaniadto. Si Noel Pinonia, maayong gabi Pastor, God bless us. Si Eileen Dihardo, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios bisan pa man sa mga pagsulay ang Ginoo magapaka maayo. God bless from Bacolod City. Wow. Tungod na kay gipangga ta sa Dios.
Ang pagpangga sa Ginoo dili sa pulong lamang kundi sa ato ang matag kahimtang ihatang giatiman. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Grace Indoy, maayong gabi Pastor. Pirmi gud ka nagtanaw imong mga wali. Pastor, pero ripli ko nagtanaw, Pastor, samtang nagtrabaho ko watching Saudi Arabia. Maayong gabi, maayong pakiguban o unsang adlaw, unsang orasaha diha. Ang Dios mag-uban kaninyo diha, Sister Grace. Si Gmart Villanueva, maayong gabi, Pastor Gideon, dalaygon ang Dios sa iyang mga proteksyon sa matag-usa. Salamat sa imong pagkamaayo nga mabati na usab kanamo ang ihang mga pulong. Okay, salamat sa imong kinabuhi, Pastor, nga kanunay nagahatag kanamo og kusog o kadasig sa pag-ambit sa ihang mga pulong. Request yung makalangit ulan sa panalangin. Salamat, Pastor. Shout out ko sa Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Dalaygon ang Dios, Brother Gmart, ang Dios ragyod mo'y maghatag nato kusog. Instrumento ragyod ko nga nagdala sa mga pulong sa Dios, mga minsay sa Dios, aron ikaw ug ako o kitang tanan lig-onon sa minsay sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ug maayong pagtumbaya ni Arcelina Tivias. Good evening, Pastor. Shout out there is sa Davao de Oro. Mayong gabi ni Sister Gingging Simpron. Mayong gabi ninyo diha, sis. Og ni Delsa Gumaid. Mayong gabi, Pastor, sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo na kapaminaw na pod ko sa magsigi jud kog hulat sa imong live watching here in Kunat Purok 5, Loran, Misamis Occidental. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa inyong paghulat, ilabi na sa inyong pagpaabot sa atong live tungod kay dili kaayo ko makalive mga kaigsunan og adlaw tungod kay sa atong panahon karon wala mitarong kuryente la kay naami sa bukid. O niya magpasalamat tigid ta sa Ginoo kay ini kagabi ilan ang pong pasigaon. Basin ugma wala na ni ulan, wala na ni hangin. Kay karon mga kaigsunan murag ni relax na gyud ang panahon. Awit makalangit akong Tagalog pagdagan goodness of God diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Walay makakumpara ni makatupong makapareha sa pagkamaayo sa Dios. Maayo kayo ang Dios sa tanang panahon tungod na sa iyang gugma kanato. Si Romilita Bugais Pilisco, good evening, Pastor, uban sa imong tibuok pamilya og sa kanatong tanan. Request awit makalangit tungod kanimo. Salamat, Pastor, na share na nako. God bless po. Salamat kayo sa pag-share. Ako ang andamon ra gyud ang inyohang mga awit makalangit diri sa ato nga programa. Pagkamaayo Salmo 18:25. Matinud-anon ang Dios, niadtong matinud-anon kaniya. Kini maong awit ang makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios. Sumala nimong awit, sumala sa sulat ni Apostol ni David diha sa Salmo 18:25. Ang Dios matinud-anon, niadto lamang matinud-anon kaniya. Si Girly Salvia Pigalan, good evening, Pastor, watching from Saudi Arabia. Pastor, request ko kanta makalangit, Pastor, gugmang maunungon og lahutay lang. Salamat, Pastor, and God bless. Maayong pagiguban ni Tata Naro Panansang. Blessed evening, Pastor Gideon Candelario. Ug sa tanan, salamat kanunay kadasig sa imuhang gihatag Ginoo sa imong mga katawhan. Wow. Maayong gabi ni Jocelyn Bagyo. Maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang tigpaminaw sa imong live. God bless ninyong tanan. God bless ang Dios magpanalangin. Pagkaninduta mga kaigsuonan sa kasing-kasing sa matag usa nga ato gayong mabati
ug ato gayong masinatian ang gugma sa Ginoo. Mayo nga pagiguba ni Ate Arts. Mayong gabi, Pastor, shout out sa akong family watching from Sarangani Province. A request kog song Milagroso. Kanunay nagsunod na ako ang pagkamaayo mo. Kanunay nagsunod na ako pagkahalag kong ginabuhi ko. Kanang na ako ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, ganunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, ganunay nagsunod na ako. Mayong gabi ni Nene Dalot. Mayong gabi, Pastor, watching from Divisoria, Manila. Kumusta mo Divisoria? Di ko malimot mga kaigsonan 2007 2006 ngadto na sa 7 magsigig yung kog anhaan og Divisoria kay nagtrabaho ko diha sa Sangandaan. Ang factory sa ako ang agalon na Sangandaan og ang ilahang Binoy-anan nas Binondo. Dool man ang Binondog Divisoria. Unya kuang gyud ang pagbalik na ko sa Manila 2017 dagko na gyud kay kausaban kay kaniadto 2007 karon perti na gyud sigurong pagkadako ag kausaban. Ang Dios magauban magpanalangin kaninyo diha ug magagiya sa inyohang pagpuyo. Si Morit Garcia, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo. Naminaw mi kauban sa akong asawa ug mga anak. Wow, salamat kaayo, Sister Morit. Ang Dios magpanalangin sa tibuok ninyong Pinoy-anan. Si Sister Maria Presente, good evening, Pastor. Good evening sa tanan. Ani karon naminaw ning maong programa. Salamat sa Ginoo nga kanunay nagatiman kanatong ihang mga anak sa mga pagsulay kinahanglan nga mula hutay. Awit pagkalangit atong tagaan og pagtagad ulan sa panalangin diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Si Aida Falseso, maayong gabi, Pastor Gideon, pa-shout out taga Pagadian City. Maayong gabi, maayong pakiguba ni Sister Josephine Imbicente, maayong gabi, pangumusta ko ni Sister Maria P. sis, o sa imong mama, sa inyong mama at papa. Diyos magpanalangin. Sister Mayite Managad, maayong gabi, sis. Si Ilabs May, maayong gabi sa tanan, watching dinhi sa Hong Kong. Glory to Jesus sa imong life always, Pastor. Kumusta i-live? Anaon ba pag-pronounce? Salamat kaayo. Ang Diyos magpanalangin. Itong igsuon sa diha sa Hong Kong, Sister Nori Balisteros, nga bagupang naka-uli diri sa Pilipinas, unya sa miaging adlaw balik dayon sa Hong Kong. Si Risa Hogoder means maayong gabi, Pastor Gideon Steve Blas. Amen. No, salamat kaayo. Si Roldan Leynong, maayong gabi, Pastor. Busog na pod ang espirituhanon nga bahin. Salamat sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi ni Girly Salvia Pigalan, pag-usab ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay, matod pa maayong gabi, Pastor Gideon. Request awit makalangit Milagroso. Okay, ako na ning giandam diri. Si Rain Donairi, maayong gabi, Pastor, watching from the mom. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi tanan kay maayo kaayo siya sa tanang oras. Salamat, Pastor, kay makadungog na pod mi sa pulong sa Dios nga imong i-share karon. Mayong gabi, Pastor. Jesus loves you. Gika ni Aida Falsisos. Amen, no? Salamat kaayo. Si Grace Indoy, alas 2:30 pa sa hapon diri, Pastor. Okay. Salamat sa Ginoo. Ang Dios mag-uban kaninyo diha. Diri alas 7:37 na sa kagabion. Si Dibs Ramos Salvador, matod pa, good evening, Pastor. Paampo lang ko kanimo, Pastor, nga unta mawala na akong trangkaso para maka-duty nako ugma. Bisag maura to ang gift sa birthday nako ugma. Watching from
Kurong, God bless, Pastor. Kanang viewers, request ko og wala na ibili ang kinabuhi. Salamat. Kay advance happy birthday, Sister Dibs. Ang Dios magpanalangin. Ang pinakadako nga regalo sa matag tuig kana bitang naa ang presensya sa Dios atong kinabuhi. Mag-unsa man ang tanong butang kung dili na tumabati ang iyang presensya. Good evening, Pastor. One sing prayer request me, Pastor. Safe travel nila, Pastor Namo. Nagbiyahe sila now. Padulong sila sa Bohol, gikan sa sila Cebu. Pastor Tim o Pastora Anali Ariel o Pastor Ruth o si Sir Mark. Well, Kirson. Thank you, Pastor. Ang Dios mag-uban sa iyang mga alaga. Ang Dios maghatag kusog kadasig proteksyon sa ilang mga biyahe. Si Lydia Kanyo. Good evening, Pastor. Usa ko sa tigpaminaw sa inyong sa Love Radio og salamat karon makita na kanako sa Facebook. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga kanunay nagadasig kanamo. To God be the glory. Amen, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Sister Susana, matud pa mayong gabi, Pastor Gideon ug sa tanan. Kumusta, Pastor? Sama sa gihapon, minaw lang ko samtang naglakaw. 15 to 20 minutes lakaw dayon katulo pa ko sakay. Okay. Isaabot balay dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ampingan ka sa Ginoo, sister. Ato igsuon nga nano ka diha sa Thailand. Mayong gabi ni Marjin Kalimot Himina. Mayong gabi, Pastor, ug sa tanan nga sunod sa live. God bless you, Pastor. Mayong gabi mayong pagpaminaw atong igsuon nga diha nano ka diha sa Danau, Cebu. Kumusta mo diha, Sister Marjin? Si Jocelyn matud pa ni Aida Falsiso, Jesus loves you. Amen. Amen, no? Si Jocelyn Bagyo, sayang, Pastor, dili kaayo ko makapaminaw sa imong mga manindot nga mga mensahe karon. Kabiyo na kay hinay kaayo ang signal diri. Iba kabanglasan bukid aman god diri. Okay. Awit makalangit tungod kanimo atong Tagalog pagtaga diri sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ka. Itubos mo ang kasalanan ko, gibayran mo dito sa krus sa Kalbaryo. Pinaagi sa mga labot mo na ayaw ako, tungod sa paghigugma mo. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Jocelyn Bagyo. Kaya ako na nga basa. Si Pastor Junio, nga nano ka diha sa Bindoy. Mayong gabi ni mo diha, Pastor. Si Brother Ading Ibarra. Mayong gabi ni mo, Bro Ading. Palihog kog awit, Pastor. Matinud-anon ka, Pastor. Daghang salamat kay ka ni Sister Marichin Kalimot Himina. Pagi sa mga labot mo na ayaw ako, tungod sa paghigugma mo na di payag ko. Yes! Tungod kanino ako may Mayong gabi ni Mimi Dalio. Good evening, Pastor, watching from Davao City. God bless. Your request ko kanta lahutay. Ako nang kantahon. Si Sasi Konde, mayong gabi. Si Dante Ifabol, mayong gabi, Pastor. Palihog kog awit lahoy lang. Ang sabi lahoy. Awit lahoy lang. Lahutay lang siguro, no? Lahoy. Nga ba? Akong itry, ha? Murag lahutay gini, no? Lahutay lang. Okay. Mayong gabi, mayong pakiguban. ko, gibayran mo dito
ni Eileen Pargan. Good evening, Pastor. Shout out from Tagbilaran, Bohol. Oh, kato mga kigsunan diya sa Bohol. Maayong gabi ni Tricia Kati Longyapon. Maayong gabi, Pastor. Shout out ko sa akong pamilya, Pastor, watching from Davao Oriental. Si Albert Palomar. Hello, Pastor Gideon. Maayong gabi kaninyong tanan. Og maayong gabi ni Emily Osayan. Maayong gabi, Pastor. Watching from Puerto Princesa City, Palawan. Oh my God. Wow. Mayong gabi ninyo diha, Sister Emily. Mayong gabi, Pastor, uban sa mga anak sa Dios. Salamat sa Dios nga gitipigan niya ang atong kinabuhi. Wala dire sa wifi. Kay kusog pa ang hangin. Request ko, Pastor, tungod kanimo kay ato nang napatukan. Ato igsoon si Anali Carinal Limpahan Saikon. Maayong gabi ninyo diha, sis. Si Arlene Suhan Trasaris. Maayong gabi kanimo, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo na kapamina na pod ko paki-play song Holy Forever Tagalog. Kay ako ning i-try, ha. Holy Forever Tagalog lang. Sininski Lim, maayong gabi, Pastor. God bless nimo og sa imong pamilya. Maayong gabi nimo diha, Nins. Si Riby Bindoy, maayong gabi. Og salamat kaayo sa inyong pagiguban. Maayong gabi ni Valin Manas og ni Gary Perez. Maayong gabi ni Redog Asar og ni Idni Opsima. Maayong gabi, Pastor, og sa tanan nga namati. God bless, Pastor. Mayong gabi ni Nicanor Sudaria, request kog song Lahutay. Kay ato na nga Tagalog pagtagad. Maricar Vinti. Mayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanan nga nagsunod sa imong programa watching from Sinakaban, Misamis Occidental. Si Marilyn Mar Garcia, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga makapamati na subscribe imuhang live. Uban sa akong bana nga si komento usab si Morent Garcia. Salamat kaayo, Pastor. Request ko, Pastor, matinud-anon from Binonido, Bohol. Akong taganog pagtagad mga kaigsuonan ang awit Makalangit Lahutay o Gugmang Maunungon. Ako ang unahon ang awit Makalangit nga Gugmang Maunungon. Diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato iuban na mo ako, sukat pa kani ato iatima mo ako, bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong bumang nakadasi, nagaligon sa pagtuko. Sukat pa kini ato giuban na
pa kaniadto iatiman mo ako bisan pa sa kaalaman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagandasig, nagaligo sa pagtuko. Ang ayakang daigon sa tanang panahon, kaya kung mamo kanunay gyong maunong hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Ang ayakang daigon sa tanang panahon, kayang kung mamo kanunay gyong maunong hingtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, duwata ang mga halad ko. O Jesus, duwata ang mga halad ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may tutlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may putlanan. Busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Magtinod aton lang samtang may oras pa,
kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili pa may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putla na. Kusa ayaw kaloya, kay may umapa. Agay kalay mula utay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, kung ang panalangin maangkon na to, ayaw kalimot day kasiya, ayaw kalimot day kang Diyos. Kung dili kakabsan sa tanang butay, di gud kakabsan sa mga panalangin sa Diyos. Si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putla na. Usa ayaw kaloya, kay may umapa. Agay kalay mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Alang sa ato ang mga kaigsonan nga nagsunod sa itong mga programa, silent listener, nag-request og Jesus atong higala. Ako na lang isumpay sa nag-request aning pahulay, lahutay. Si Jesus atong higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan rata, busa ampingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala.
kinabuhi mo. Responsibilidad na to, ambingan na to ang kinabuhi. Abingin ka og maon mo, abingi ang tanan ang anak kanimo, kay piniyalan na kita maison. Pili ang ikauban mo, ayaw patagag pangasawag pamana. Pili ang mabarkada mo, pili ang tanan ang muunong kanimo. Sa kasakit, kalisod, kalipay, hamugaway nang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan rata. Busa ambingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka, Lord, gamit kami ni Jesucristo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sukilan ka. Ayaw talik di ang mission mo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kapalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo. Ayaw talik di ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsula, ayaw kapalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo. Atong higala awit makalangit mga kigsonan, milagroso diri lamang sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Sa iyong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit ka. Atong oras mga kigsonan, alas 8:01 na sa kagabion. Oras na sa atong pagpamlandong sa pulong sa Ginoo. Dini nga taw karong hisgutan mga igsoon ang sulat ni Apostol Pablo alang kang Filemon. Iyong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kay Sa matag karon og unya mga kaigsuonan, sa dihang magsugod ta sa pagbasa sa matag libro, dili gyud nato kalimtan ang pagbasa sa introduction o pasiuna. Kay diha sa pasiuna, diha nato masayran ang kinatibuk ang mensahe o kahimtang sa maong libro. Ug mabasa lang nato ang pasiuna o introduction sa mga Biblia nga di papel, pero sa mga Biblia nga naa sa cellphone, sa apps lang, dili nato mabasa ang introduction. O na akong gihangyo gyud ang matag usa nga magbaton gyud tag Biblia nga di papel. Sa itong ang kanimo. Nga akong gigamit nga Biblia mga kigsuonan, mayong balita Biblia. Ato ni nga sugdan o gablihan sa paghimay-himay ang libro ni Apostol Pablo alang kang Filemon. Aron atong masayran ang kinatibuk ang mensahe, atong basahon ang pasiuna. Ang sulat ni Pablo alang kang Filemon
Si Filemon usa ka inilang Kristohanon ug tingali usa ka sakop sa simbahan sa Colosas. Ug tag-iya sa usa ka ulipon nga ginganlag si Onesimo. Kining maong ulipon mikageo gikan sa iyahang agalon ug nakahigayon sa pagpakikita kang Pablo nga napreso ni adtong higayona. Nahimong Kristohanon si Onesimo pinaagi ni Pablo. Ang sulat ni Pablo alang kang Filemon, may usa ka pangaliw po ngadto kang Filemon nga unta mahiuli ang iyang maayong relasyon ngadto sa iyang ulipon nga gipadala pagbalik ni Pablo ngadto kaniya og nga unta dawaton niya si Onesimo dili lamang ingon nga pinasaylo nga ulipon kundi ingon nga igsuong Kristohanon. Mga nasulat ni ining basahona, una, pasiuna, gidayeg si Filemon, dayong pangaliw po alang kang Onesimo, tapos panapos. Versikulo 1 kay usaraman ni kakapitulo, hutdo nato ni sa pagbasa hangtod sa versikulo 25. So magdungan ta sa pagbasa. Filemon, kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 25. Gikan ni Pablo nga gibilanggo tungod kang Kristo Hesus o gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Alang kanimo Filemon nga among higala og kauban sa buhat og sa mga magtotoo nga nagtiguman sa imong balay og alang kang Apia nga atong igsuong babay og kang Arkia po nga atong kaubang sundalo. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Gilakip ko ikaw igsuon sa matag higayon nga ako magampo ug nagpasalamat ako sa akong Dios tungod kanimo. Kay nakabalita ako sa imong gugma sa tanang katawhan sa Dios ug sa imong pagtuo sa Ginoong Hesus. Nagampo ako nga ang atong panaghiusa ingon nga mga magtotoo magdugang sa atong pagsabot sa tanang panalangin nga ato diha kang Kristo. Nakalipay og nakapadasig pag-ayo kanako ang imong gugma, minahal nga igsuon tungod kay gidasig mo man ang tanang katawhan sa Dios. Tungod niini nakabaton ako kaisog ingon nga imong igsuon diha kang Kristo aron pagsugo kanimo sa paghimo sa angayng buhaton. Apan tungod sa gugma ako si Pablo nga embahador ni Kristo Hesus nga gibilanggo tungod kaniya. Maghangyo kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Kaniadto wala siya kapuslanan kanimo apan karon mapuslano na siya kanimo o kanako. Karon napahiuli ko siya kanimo uban sa tibuok mong kasing-kasing. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang kanako. Puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Busa dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako kon dili gikan sa imong gawas nung kabubuton. Tingali na himulag si Onesimo kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo sa dayon. Karon dili na siya ulipon lamang kun dili minahal na nga igsuon diha kang Kristo. Kimahal ko siya og labi pa siyang mahalon mo ingon nga ulipon og igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong kauban sa buhat, dawata siya, samara nga ako gidawat nimo. Kung kaniadto nakahimo siyag sayop diha kanimo, og nakahatag kanimo og bisan unsa, ako lang ang paningli. O nakautang kanimo og bisan unsa, ako lang ang paningli. Ako gayod ang nangunay sa pagsulat ni ining musunod. Ako si Pablo, mubayad gayud kanimo. Dili ako buot nga magpahinumdom kanimo nga utang mo kanako ang imong kinabuhi diha kang Kristo. Busa igsuon
buhata kini alang kanako tungod sa Ginoo. Ug lipaya ako ingon nga imong igsuon diha kang Kristo. Sa pagsulat ko niini nagsalig ako nga buhaton mo gayod ang labaw pagani sa gihangyo ko kanimo. Andami usab akong lawak nga akong kaabutan kay naglaom ako nga tubagon sa Dios ang inyong mga pag-ampo ug mahibalik gayod ako diha kaninyo. Nangumusta kaninyo si Epaphroditus nga gibilanggo uban kanako tungod kang Kristo Jesus. Nangumusta usab nga akong mga katabang nga si Marcos, si Aristarco, si Dimas ug si Lucas. Mag-uban kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesus Kristo. Mga igsuon, makatandog ang sulat o mensahe ni Pablo. Diha nato makita nga nagsunod gyud siya ni Jesus. Doon na say tinuod nga kahingawa sa tanan nga mga tao, ilabi nas mga tao muduol kaniya. Si Apostol Pablo seryoso nga nagsunod ni Jesus. Matud pa diha sa unang Korinto kapitulo 11:1. Muingon kong seryoso si Pablo tungod kay seryoso siya nga miawhag ug midasig sa mga tao ug miingon, sundan ninyo ako, ingon nga gisunod ko si Kristo. Ang sulat ni Pablo alang kang Philemon naghisgot ni sa relasyon sa agalon ug sa trabahante. Sa agalon or sa ulipon. Naghisgot po ni sa pangulo sa simbahan o katabang sa simbahan. Sa sulat ni Pablo mga kigsunan ato gyung masabtan nga si Onesimo ulipon siya ni Pilimon. Siguro si Pilimon mga kaigsuonan makaingon ta nga marangan or naay kaya o sa gitawag pa sa atong panahon karon dato-dato. O niya sa iyang kahimtang mga kaigsuonan naasay mga ulipon. Usa sa mga ulipon ni Philemon si Onesimo. Si Onesimo mga kaigsuonan si ang pagkaulipon sa sulat ni Apostol Pablo dili pa siya Kristohanon. Kung atong subayon ang sulat ni Pablo alang kang Pilimon, si Onesimo samtang ulipon pa siya didto kang Pilimon, dili pa gyud siya Kristohanon. Dunay mga Kristohanon nga dunay mga ulipon or gitawag karon mga katabang, pero wala nila dasiga sa pagpangalagat. Wala nila dad-a labi na gyud sa buluhaton sa Ginoo. Dunay mga Kristohanon nga sa atong panahon karon dato-dato. Dili lang kay dato-dato, dato gyud. Apan sa ilang pagkakristohanon, wala nila tagai og pagtagad ang mga katabang mahitungod sa mensahe sa Dios. Pero doon na po'y mga Kristohanon nga dato or kwartahan na ahan saktong pagkabutang tungod niini na ay mga katabang pero ilang gitudluan ang ilang mga katabang. So lahi og kinaiyag yun ang tao. Si Pilimon mga kaigsuonan na sayran ni Apostol Pablo nga tinuod siyang nahigugma. Dunay tinuod nga gugma para sa mga katawan sa Dios. Dunay tinuod nga gugma og ligdong nga pagtuo kanang lig-on nga pagtuo ngadto sa Ginoo matud pa diri sa bersikulo 5, kay nakabalita ako sa imong gugma sa tanang katawhan sa Dios. Unya og sa imong pagtuo sa Ginoong Hesus. So diha di giklaro mga kaigsuonan si Pilimon Kristohanon siyang hamtong. Pero moingon kong piro mga kaigsuonan tungod kay doon na manggoy mga Kristohanon nga wala nila matagai og pagtagad spiritual ang ilahang mga trabahante. O niya
ang mahitabo mga kaigsuonan, dunay mga trabahante nga wala makaila o wala makapangalagad sa Ginoo, ang mahitabo kanang makabuhat og dili maayo. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo si Onesimo, nakabuhat og dili maayo, kumbaga nakasala, or gitawag ni Apostol Pablo nakautang. Siguro sa atong panahon karon naka-advance, kas-advance siguro, or kahaon sabay mga hinungdan nganong si Onesimo ning kagiw man. Ang pulong pagkagiw mga kaigsuonan, wala gyud ni mananghid. Kung sa atong panahon karon nilayas ni si Onesimo. Unya nakanindot lang ni Onesimo bisan kon wala siya, dili pa siya Kristohanon. Muingon gyud kung dili siya Kristohanon kay didto naman siya nahimong Kristohanon sa dihang tapo siya ni Pablo. Kay giilaman siya ni Pablo nga anak sa pagtuo. Unya gani gilig-on gyud ni Apostol Pablo ang sulat aron pagdasig ni Filemon aron madawat niya gyud si Onesimo. Nga matud pa sa sulat ni Apostol Pablo nga si Onesimo dili na pareho kaniadto. Siguro kaniadto makasasala si Filemon, si Onesimo, pero karon dili na siya makasasala tungod kay nahimo na siyang igsuon sa pagtuog, nahimo na siyang Kristohanon. Buti pasabot mga kaigsunan, si Pablo ang nakapakabig. Nakabig si Onesimo tungod sa pag-atiman ni Pablo. Unya giklaro pagyud mga kaigsuonan kus Ginoo nga sa sulat ni Apostol Pablo dako kaayog natabang or makatabang pag-ayo si Onesimo sa panginahanglanon sa buluhaton nga gisalig sa Dios kang Pablo. Apan tungod kay nasayra ni Pablo nga mikagiw siya gikan sa iya pong igsuon nga o kauban sa buhat sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, kay kini si Filemon mga kaigsuonan na magsasangyaw gyud ni kung imong tan-awon tungod kay ang iyahang balay gihimo mang balay tigumanan. Sa ato ang pinulungan, house church, balay tigumanan. Wala pa sila'y simbahan nga building, pero naa sila magtiguman sa balay ni Filemon. Sa dihang nakabig na si Onesimo o nahimo ng Kristohanon, buot ni Pablo nga iyang iuli si Onesimo bisan kon makatabang pakini kaniya. Iyang iuli bisan kung siya mo'y naghago. Kumbaga, siya mo'y nagtudlo aron makaila siya o Ginoo. Apan tungod kay gikan sa iyang igsuon nga kauban sa buhat nga mao si Filemon, iyang iuli. Kay matud ni Pablo, dili siya malipay, kumbaga dili siya malipay nga dili makabalo si Filemon. Ninduta ang kasing-kasing ni Pablo. Moingon ko mga kaigsunan, pagkaninduta kung inana ang tanang mga pastor. Pero sa tong panahon karon, ang mga simbahan iya-iyahanay bira og mimuro. Tungod kay mimuro man ang panabot pud taon sa ubang mga pastor, sa ubang mga pangulo sa simbahan. Si Filemon, wala siya maghago espirituhanong bahin ngadto kang Onesimo. Nakabinipisyo si Filemon sa mga kahago ni Onesimo, pero wala niya maatiman espiritual. Maunay makita nato sa sulat ni Pablo. Sa laing bahin, si Onesimo nga minglayas, ang nakanindot mga kaigsuonan kay gipangita niya si Pablo or nakapunta siya ni Pablo o giatiman siya ni Pablo o gisiran siya sa pulong sa Ginoo o nahimo siyang Kristohano, nahimong magtotoo. Pero
Kung imong lantawon si Pilimon ug si Pablo, parehong mga alagad sa Ginoo. Kumbaga sa atong panahon karon parehong mga pastor. Si Pablo, pastor, si Pilimon, pastor. O niya, si Pablo mga kaigsuonan, kaila siya ni Pilimon. Nindot, moingon kong nindot kaing kasing-kasing ni Pablo. May prayer, inaana unta ang mga pastor. Kaso lang, doon ay mga pastor sad nga wala siya maghago aning dapita o niya wala siya maghago ining dapita. Dauto niya ang naghago para siya mo'y muatiman. O niya ang ibayaw ang karatula. Himuong sayop ang nahimo sa iyang kaubang magwawali. Ug himuong sayop ang doktrina para pagkubinsi sa mga tao nga giatiman nas alagad sa Ginoo. Nindot kayo mga kaigsonan kon inana pa lang unta ang tanang mga pastor. Sama ni Pablo. Gitudluan niya pag-ayo si Onesimo. Iyang gisangyawan o iyang gihaguan. Ug dili lang kay iyang gitudluan kundi number 1 nga imong makit-an sa mga alagad sama kang Pablo. Wala lang giatiman diha sa espirituhanong bahin sa pagtudlo sa pulong sa Dios, giatiman usab niya ni dihas mga pagampo. Unya gaan ang iyang pagbati nga bisan pa kon makatabang si Onesimo, apan mas gipili niya nga dili siya matabangan, mas makaayo kang Pablo o kang Onesimo nga iyang ibalik ngadto kang Pilimon. Wow. Ninduta no? Inana pa lang ang tanang mga simbahan. Inana pa lang unta ng tanang mga pastor. Nga pananglitan. Gitudluan ka nako. O niya pagkabalo nako nimo nga matuto ka sa maong simbahan. Wow. Ingnon tika, suportahi ang inyong simbahan. Lamang makasubo sad ang uban mga kaigsonan kay dili pa siya ang naghago, dili pa siya ang nagtudlo sa panahon nga dunay mga problema ang pikasimbahan, birahon dayon ang mga tao. Unya makaingon ko nga sama sa mga kaila, mga igsoon nga ang mga kaigsuonan diri sa pikas medyo murag dunay mga pagsulay, mga kaigsuonan gibira ang sakop diri sa pikas dayong nakiistorya ang usa ka pastor dingadto sa pikas mga tao ug miingon nga tan-awa ang ubang mga tao miari nako. Tan-awa lain ang nagtudlo pero diri ang nagpa-ordin. Mga igsoon, hinakog nga klase nga kinaiya. Hakog nga klase. Dili sama kang Pablo mga kaigsonan nga bisan kung makatabang pa si Onesimo o sa iyang mga buluhaton, bisan kung makapagaan pa mga kaigsuonan si Onesimo, pero wala niya kana bitang galungi, wala niya kumbaga pugni, hinuon gitagaan niya og kagawasan ang iyang tinuod nga gugma ngadto kang Pilimon. Gihatagan niya tinuod nga respeto ug pagtahod ang ilang paganagkauban sa buhat ni Kristo.
lahi sa katapusang mga adlaw. How about sa inyong simbahan? Kumusta naman ang inyong simbahan? Sa akong kinabuhi mga kaigsonan, willing ka ikong mutudlo. Human sa akong pagtudlo, anha na mo mga lagad sa Ginoo diha sa inyong simbahan. Nangandoy ko nga mahimo kong kabahin sa inyong kinabuhi mahitungod sa pagtabang. Dili man ko makatabang kaninyo sa material nga mga gikinahanglan. Apan makatabang ko kaninyo sa espiritu ng bahin, ilabi na sa pulong sa Dios, labaw pa ni sa mga material nga mga kabtangan. Tungod kay ang pulong sa Dios mutagbo man, mudala man nato sa mga panalangin sa Dios. Sa panahon nga makakatuon na mo, kalipay nako ang paghatod sa inyong kinabuhi ngadto sa mga kasimbahanan diin mo gipahilona sa Dios. Ug maunay akong mga pag-ampo nga inana ang tanang mga pastor, inana ang tanan nga mga pangulo sa simbahan. Dili kay magbirahanay, dili kay mag-ilinuganay, nay ubang mga simbahan mga kaigsuonan mag-iluganay mga sakop sa simbahan. Mauna nga ang uban magpapirma-pirma pa. Ang ubang mga pastor mamalay-balay, nya magdala og mga papel. Unya dito membership. Nya nakapirma dito. Mga igsoon dili maayo. Dili gyud maayo. Ako maingon kong dili ug dili gyud maayo. Dili malipay ang Dios. Ako mga pag-ampo mga kigsonan, ibin sa inyong simbahan. Hinumdumi ang inyong simbahan, akong simbahan. Ang akong simbahan, inyong simbahan. Kay nagtuo ko nga ikaw ug ako pareho nga nahiusa kang Kristo. Ang akong mga hangyo magtinabangay ta. Makatabang ko sa espiritu ng bahin, ako nang himuon uban ang pagpasalamat, uban ang mga pagdaig sa atuboy nga Dios. Mga ikong pasensya mga kigsunan nga dili ko mutaas sa ato ang panag-uban tungod kay may kusog ang hangin, unya may kusog na pod ang ulan karon. Unya medyo ako ni siyang i-arrange tungod kay kung kusog ang hangin, kusog ang ulan, dili maklaro usab diri sa ato ang dapit, no? O ato ang siguro ato ang wifi magkahinay-hinay atong signal, pero magulat lang siguro ta kung mawa, no? Magulat lang siguro na lang ta kung mawa, pero magampo ta nga dili ra pod muta mawa. So ato na ipadayon mga kaigsuon, no? Alang sa mga kasimbahanan, inyong simbahan, akong simbahan, atong simbahan. Magtinabangay ta. Usa nga ato ang iampo karon ang mga pangulo, ang mga pastor nga pareho unta kang Pablo. Dili bitaw magbiranahanay og sakop. Unya ang may tabo manggod anang magbirahanay og sakop, magdinautay og doktrina, magpalabuanay kung kinsay bright sa Biblia. Unya ang bantayan dili ang maayo kundi ang sayop. Bati kayo kon ang pastor maoy hinungdan nga maguba ang simbahan. Bati kayo mga kaigsuonan kon madunggan sa mga tao. For example, anang dapita ilado ka kay diha. Unya istoryaan ka sa mga hamto nga mga pastor. Unya ang ilahang mga testimonya